pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, himaya. hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na Humani kasulti ni Sandro ang manager sa mall. Misud na ang mga eksperto sa virus. Ug gisugdan dayon nila ni Sandro pagsusi ang centralized aircon sa mong mall. Ug gisulob ang panguntra sa virus. Ug wa maglangay gikikwento nila ang mga terorista nga maglisod pagawas tungod sa daghang nagbantay sa gawas. Ug konfirmado nga nabuhian na ang virus. Dunay na infected. Samtang dito sa safe house ni Rahim, gihigtan na ang liog ni Mary. Mipukong si Yusuf. Apan gihapak siya ni Rahim. Ug may hinungdan nga nalupog og nawagtangan og kusog. Unya, anam-anam nang nagbitay si Mary. Apan kalit lang may duha ka buto og nagtumba kay naigo ang duha ka kauban ni Rahim. Nahug si Mary og unya gisundan sa makabungog nga mga buto. Mitago sila si Mary ug Yusuf. Nahunong ang mga buto-buto. Mubarog na unta si Yusuf, apan naigo siya sa usa ka buto. Hangtod, nakamatngon na sila si Mary nga si Yusuf mo'y target sa mga buto. Nakahukom si Yusuf nga biyaan si Mary. Tuod man mipalayo si Yusuf. Samtang dito sa mall, nadawat ni Sandro ang tawag sa sako nga na-raid na nila ang safe house ni Rahim. Apan nawagtang si Rahim. Magkaring igsuon. Niya ang laing sumpay ning lahitang sugilan. Si Mary o Yusuf. mula sa guni-guni. Excuse me. Peter. Good. Narida ninyo ang safe house ni Rahim. Good. Unsa? Wa maapil si Rahim. Nawa si Rahim. Kung mo ka na, niya pa sa kakuyaw ang Cebu. Oh, sir, wa maapil si Rahim, sir. Kung mo ka na, buhi pa si Rahim. Nabawi pa niyo si Mary. Yes, ako manghod, ang madre. Unsa? Kung mo ka na, kinsamre ang inyong nakita dito sa safe house. Yes, Peter. Sorry, sir.
Yes, ma'am. Misulti si Major na ako ganina sa iyang manghod nga babae nga. Tuwa ko na kundi sa mga kamot sa mga terorista. Yes, ma'am. Tinuod ka na, ma'am. Tupas mga kamot sa mga terorista si Sister Mary, ma'am. Usag ko na ikamadre? Yes, ma'am. Kanong sa lang kinamahita po? Karoon lang yung adlaw, ma'am. My God! Tinuod ko di ay. Palihwa, later! Bye! Sir, unsay balita, sir? Nakaikyas gyud si Rahim. Nagkipitay na kinunta si Mary. Giunag target ang duha ka kauban ni Rahim ug nahagbong nga kumangod. Grabe hagod, sir. Ug nagsugod ang mga buto-buto. Diha pa si Rahim. Diha sab si Yusuf. Human sa mga buto-buto, wa na nila makita si Rahim. Giguyod ni Yusuf si Mary. Gitarget nila si Yusuf ug naigo apan wa man ti mano. Og si Mary, sir. Sister Mary. Unsa may nahitabo ni Sister Mary, sir? Ilabang nabawi ang imong manghod, sir? Saka kinidapit. Git-git kayo. May mga suga akong nakita pero to sa lagyo. Bubawayon ako. Maminaw ko sa palibot. Ay. Kasakit sa kong bukton. Bahay na lang kay huwag ko may timano. Nagkasabot ko. Nagtuong mga otoridad nga. Nagkauban ko nila ni Kuya Rahim. Nagkasabot ko. Nailagay ko. Pantyon. Gusto kita yung na akong pagduda kaniyan to. Di nakita kong upat niya ka ng passports nga lain-lain og dagway. Nagdasa sa upat ka nga niya Abdullah, Muhammad, Hamudin ug Musa. Uday ka to. Ang mga itabo sa miaging mga adlaw. Nadakong kalabutan ang terorismo. Si Kuya Rahim di ang nagpaluyo. May kasama dahon akong yagyan. Nag-uy-uy ang mga kahoy dahon. Puro doon ay nagsunod ako. Ang mga militar niya. Mahal nga, Ana. Tabangin ko. Bubiya ko din eh. Nagkadoon. Nakangit-ngit. Ngit-ngit yun kayo. Yes, Medyo. Nagkasabot mo, Medyo. Kasabot mo. Good. All right, let's go. Team A, bullet. Tambor, fire. Complete Team A. Okay. Major Santos Santa Cruz? Si Miss Bermudez, sir. Yagpas. Una lang mo, Team A. Major, manlakaw na mo? Yes, ma'am. May ilan na sa aming atimanon. Buhay pa ang panguhos mga terorista. Buhay pa si Rahim. Mubalik ka ba din ni Major? Amot, huwag kong mahibaw. Kung may kikinahanglan ka, magpabilin pa din niya ang uban ng mga kauban. Hangtod ka masulbad completely ang krisis din sa mall. Take care, Major. Thank you. Take care. Yes, sir.
Naibahay sa unahan pero mahadlo ko nga. Mudool basig. Gibalitan ako karon sa radyo at telebisyon. Mahal ka ala. Tabangin yung taon ko. Kaluyin taon ko. Kisuntan ko. Doon na kayo na ako. Dili na ako makalikay. Ayaw! Huwag ko'y labot! Yusuf! Mary! Yusuf! Mary! Hampir akong sila na. Huwag nasakpan ako nila. Ayokos kang imuti mo. Hinayang imuti ko. Salamat ni Ala. Salamat ni Ala. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Hilom na. Hilom na. Yusuf. Pasaylo ako. Nakalimot ko. Nagtuo ko nga. Kauban ka na sa mga militar. Ganun misunod ka man ako. Gipasakdan lang unta ko nimo. Maamong ka na lang kay grabe na ang pagtuo sa mga otoridad nga. Ako yun ang gitugyanan ni Kuya Rahim nga. Gidagit ka na ako. Nauna-una na ako. Kung pasakdan ko ikaw, ug ato kumukuyog nila. Dagana na katakatag karon sa pagpangita nimo, Yusuf. Ug nauna-una sa nako nga kung masugatan mo ang laing pundok sa otoridad nga nangita nimo. Sa way duha-duha, pagsyon kagyud nila. Oh, mao ka na ang nasabtan ko. Ilagi kong patsyon. Mauni ako. Kipangita ko gyud ikaw. Aron may makadupa og makapasabot nila nga sayo pang ilang gituhuan. Tungod kay dili kayo nagkubuot nga mahitabo ka na, Yusuf. Dili yun. Dili sab kubuot na tungod sa sayop nilang pagtuo. Ila kang patsyon. Mao nga kuyugan ko yun ikaw. Bahala na kung asa mo abot. Mag-ampo lang tangatagan kitag panahon nga magapasabot nila. Kawa kag yun intaoy sa... Nagdupo pa ba ang imo saman? Nagkagi ko mga dahon sa kamunggay ganyan. Akong gikuso-kuso. Gigisian ko akong t-shirt o mo akong gibugkos sa kamunggay. Bilis akong buktol. Mitangon ng dugo. Pero sakit pa kihapon. Kalaway ni mo, Yusuf. Ikaw ang labing makaluloy. Naamong ka na ako. Kung dili patungod ako, dili ka kinmaingon ini. Kaya misalik ka na ako. Nga dadasalan sis ako makuha. Dako kong pagtuo nga may nagbuot ani, Yusuf, nga may tapo kini. Basin may tuyo ang Ginoo nako. Basin may tuyo ang Diyos ni mo. Basin may mission kitang duha. Naibay sa unahan. Mudoon punta ko aron matambalan akong kauhaw pero nahadlo ko. Nakakita ko. Ako'y mo ato, Yusuf. Base na si Bian sa radyo o telebisyon. Mailan ka niya. Delikado na kayo niya. Niya nagbisti ka ba o bisti sa madre? Dini ka lang. Mary. Bahala na ang Ginoo, Yusuf. Ang Ginoo na bahala. Mag-ampo ko ni Ala. Alin ako? Mahal nga Ala. Tabangay si Mary. Maluwi ka na mundo ka. Mary? Nganong mauna naman ang inyong gisulob? Diyan ka kalsunis o ka ng t-shirt?
Nangayo na kong pasaylo sa Ginoo. Gikuha na ko ni sa hinayay sa ilawon sa silong sabay. Mary, Naaday sila tindahan. Nagkapalit kong tubig, Yusuf. Tag sa taan eh. Mientras tanto lang una ni aron katambalan ng ato niyang kauhaw. Niya say pan og biscuits. Oh. Nga wa ka na magtingog, Yusuf. unsa pa man ang imong da? Oh, pag-ilis dayan ng imo t-shirt. Kinuha gyapon ako kining pulo. Nakasa ka ni anak tungod imong gibuhat. Nakasa ka ni anak tungod nako, Mary. Nagbilin ko og kwarta. Dito sa hinayhay, silbing bayad ani mga sinina. Sa ako nagiingon nimo. Nangayo na sab ko pasaylo sa Ginoo. Mary, di ka ginunta ang ngayong maingon niini. Naamong katulad ako. Sa ako kihapong giingon nimo kaniya. Doon na tingali tay misyon, Yusuf. May misyon tingali tang duha. Mag-ilis lang ko. Paghinay kay matandog unya na imo samad. Be, tabangan ti ka. Ayaw na, Mary. Please. Yusuf, pila na ka mga sundaw sa maron dito sa Mindanao ang gitabangan ako. Ayop klihok. Hugaso na ko ang imo t-shirt. Oops. Ay tanduha. Doon naman untay pila ka mga bahay nga atong giagian. Pero husto ka. Maglikay lang ta. Basin tinuod ang imong giingon nga. Gibalita na tanduha og delikado ka, Yusuf. Nasalipdan og mga bagang dahon sa mga kahoyan kining pahawayan na din sa daruhan. Gabiin na, Mary. Mamahoy na ta. Kinalang ngitpit pa. Mubiya na tanin dapita. Bisig doon na niya makakita na to og mahibo. Dari ka sa lantay. Og anay lang ko sa ubos. Mangita ko ikapin sa iyo ta. Tabangan ti ka. Oh, naikasakingan. Maghuwat ang unas. Aron mauwi mong hidaan. Oh, sir. Kape, sir, oh. Sa maning kape ha? Ang kape ni nga hinatag ni Rahim. Nahurot na, sir, eh. 3-in-1 yung kape, ha? Sige, sir. Lourdes? Sandro, unsa na'y balita dong? Unsa naman tao ng imong manghod? Tuwa siya ni Yusuf, ma. Mikya si Yusuf sa Turidan. Ug dagit nga po niya si Mary. Ginoo. Ay, kabala ka. Kaya mo na kinikaroon nga akong giatiman. Ibalik na ko sa Mary ni mo, ma. Sandro. Bye, ma. Sir, kaya pauna ko si Major. Sir, nanawag ang hipi sa tanod sa Bukidang Talamban, sir. May nanawag ko nila nga residente sa maong bukid. Doon ako na babae nga may palit og tubig og magkaon silang tindahan, sir. Pagbiya ko no sa maong babae, nawa ko no ang hinayhay ng t-shirt, kalsunis o polo shirt. May kwarta ko nung gibutang ibabaw sa hinubo nga bisti sa usa ka madre, sir. Di mo kiras talamban, Trigger. Si Yusuf na kato. Nanguhas ang mga bisti aron ilang ikailis sa ilang gisulob aron dili dayon ma-identify si Mary. Kang Yusuf na kato trabaho. Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating.
Ganun sa man mahibaw sila si Sandro sa tinuod nga hitabo. Unsaon mang pagpaagi nila ni Mary, aron kasultihan sila si Sandro sa tinuod. Hain man si Rahim, makari, igsuon, nung tilang kanunay ang uman pamagasumpay, nining atong sugilanon nga naguluhan. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fernan Coliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Buhayin sa sarili.